Tigam ni gyud guys nga ang galingan ra gyud pwede patuyokon nga dili gyud malipong. Dili na para sa imong uyab nga madugay nimong ilad ug patuyok sa imong palad, relasyon gyud ninyo ang mabugto ug maoy magsilbing bayad. Maayong adlaw na sab kanyong tanan diha guys. Welcome na sad kamo diri sa akong vlog. Ug kay lagi natapta naman sa tadig maayong espiritu diring dapita guys. Magaling na sad ta karong adlaw. Ug aron sad inyong makit-an ug masabtan og unsa nga proseso ang among pagaling diri sa wise guys aron makabugas mi diri guys ba. Pero ang tinuod man gyud ani guys, gikan man gyud ko nagsalod og tubig sa tabay guys. Pag uli na ako diri sa balay, akong nakit-an sa mama nga nagaling na og sugod guys. Ug aron kuno hay ingnon nga butan ta, ako na lasad mitiwas diri og galing ug samtang si mamang nag-aya guys. Ingon ani man gyud mi diri sa bukid guys, labi na og dili matigda ka og ang mais guys, labi na sa panahon karon nga magsigilang og uwan, mag-anam-anam ra gid mi galing guys aron nga do na mi malungag diri sa amoa guys. Ug nga ako pag bahidumduman sa una guys, sa una nga wala pa gid mi galingan kay kini nga galingan guys bago ra gud ni namo napalit. Ug nga dili pa sad tuuso sa una guys ang magpagaling sa makina ngadto sa highway kay lagi lisod kay pangwarta diri sa bukid guys. Magantos yun migpas-an sa among galingon guys kay ang may galingan sa una guys didto sa Pika City. Ug nga mag-abot gud ang manggalingay sa una itong dapita guys kay mao ra man sila ang dunay galingan. Ug nga syempre kami sa una kay wa man mi galingan, magantos gud mi ngadto pagaling guys aron lang makabugas mi diri guys. Ug nga kay ako nakaundang mayod kog eskwela guys pagka-graduate na kog elementary mga duha ka tuig, ako ginatakas ug balik-balik og galing ngadto sa ila guys. Ug nga sa panahon siguro nato karon guys, tagsalan lang siguro ang nagabuhat og ingon ani nga pagaling guys. Kadto na lang siguro ang tuas mga bukid nagpuyo guys ba kay kasagaran karon makina na magud ipagaling guys. Ug masadang nag-enroll ako sa high school guys, kay layo magud ang among eskwelahan sa high school kay man Pika sa barangay. Domingo pa lang sa hapon na guys, magaling na mi og mais guys. Pinakadaghan among galingon ato nga mga panahon guys, 5 ra gyud kagantang kay di man pwede magdaghan kagaling guys kay daghan man sa manggalingay atong dapita guys. Ug nga kini laging daghan mi sa mo ang balay guys, kanan 5 kagantang dili gyud na maabtag si mana, mahurot na gyud na siya guys. Mao nang inig kahapon gikan ko sa eskwelahan, magbaktas pa man gyud ko ana guys. Pag uli na ako sa balay guys, magaling na gyud ko diretso ana. Dili baka guys katong naapay humay lubok ra mo ito sa unas lusong og sa bayo guys. Mao gyud na among trabaho kung mauli na migikan sa eskwelahan guys aron nga do na mi mabalon pagkaugma. Ug nabalik ta diri sa among pagaling guys, nahuman na magid si mama mag-ayag. Siya na rin ni volunteer nga siya taga-abod diri guys. Ug nga nakatawan na lang gyud ko diha guys kay og dili man gyud nimo ma-timing og abod guys, maigo gyud na imong kamot sa tuyukan sa galingan guys. Usa man gyud ni paagi pod guys aron madali gyud mo sa pagaling nga dunay gyud kay taga-abod kay kung ikaw ra gyud usa diri guys magaling nga mag-abod, madugay nimog tuyok, mabutlawan man ka guys. May man gyud nang dunay taga-abod para nga ikaw taga-tuyok ra ka nya usa taga-abod dali ra gyud man mahuman guys. Ingon ani ra gyud ni guys ang proseso sa pagaling gikan sa pagbasag tapos ayago na pod unya ang hinlawan imo na sa galingon pagbalik hangtod nga mahurot nimo galing guys ug nga wala na gyud mahabilin nga hinlawan. Ug ganito ta sad hunahon guys nga samtang naggaling mi diri guys, nagkabanding gihapon mi sa akong mama. Ug nga nahisgutan kunuhay namo diri guys ang makalisod namo sa una. Mga kagahapon nga dili na gyud nimo malimtan guys kay naging parte siya kung unsa ka kalig-on karon. Ug nga nasaksihan gyud nako ang mga luha sa una nga mudagay guys mga mata ni mama guys, labi nagmanihapon mi nga nagbahin-bahin ra. Ug nga matud lagi nila nga wa may problema nga dili masolusyonan hangtod karon gihapon guys bisag pobre mi padayon lang gihapon nakigbisog ba. Ug nga dako na lang namong pasalamat sa Ginoo guys nga bisag ingon ani among kahimtang wala gid may balatian nga perting nya dili kaduha. Ug nga daghan kayong salamat guys sa inyong pagtan-aw ni akong video ug wala pa ka-follow, palihog pag-follow guys, pag-share, pag-react, pag-comment. Salamat, God bless.